Magpadayon gihapon ang kalihukan sa umabot Semana Santa bisan pa man sa hulga karon sa coronavirus disease kon COVID-19. Dili usab sirad-an ang masimbahan kay mas gikinahanglan karon ang pag-ampo nga mao'y hinagiban batok sa balatian. Ana ang exclusive report. Panomdom nga padayon lagi kita kini nga atong orasyon pirata no kay the more nga natuo kita nga sa karon daw pagid og imminent nga solution ba no, so padayon pagampo no. Gipang himugatan ni Archbishop Jose Palma sa Archdiocese of Cebu nga karon ang panahon nga mas gikinahanglang pahugtan pa ang pag-ampo sa katawhan isip hinagiban batok sa coronavirus disease. Busa dili mahitabo nga sirad-an ang mga balay alampuanan o simbahan nga mao'y kinangpan sa katawhan. Gidasig usab sa Arsobispo ang katawhan sa pagpalig-on sa pagtuo sa Ginoo nga mao'y gipangalyupo sa gipagawas nga Oratio Imperata batok sa COVID-19. Giklaro ni Cebu Archbishop Jose Palma nga magpadayon ang kalihukan sa pagtimaan sa Semana Santa apan gikinahanglan nga dunay extra precautionary measure nga himuon ng mga tao aron malikay dili lang sa coronavirus kundi sa tanang mga balatian nga posibleng mutakboy sa katawhan. Matod ni Palma nga kinahanglan lang nga mas pahugtan ang precautionary measure sa mga kalihukan sa Semana Santa aron kapungan ang pagkatap sa COVID-19. Usa nini ang dili sa paghikap o paghalok sa krus ug sa mga imahin aron makasiguro nga way kagaw sa bisan unsang balatian. We're used to kissing the cross no. Sa karon kung pwede na lang unta no, in a way deep in our hearts we appreciate what Jesus did no. Ayon lang pag-kiss kay tinuod man gyud if those who may have kissed the cross no, maybe carriers following that no would parang unwittingly make us also carriers. Samtang isalig na lang ni Palma sa local government unit sa Minglanilla o organizer kung ipadayon ba ang sugat kabanhawan sa Minglanilla. It is a tradition no, which inspires a lot of people. No? Para nako, I will never tell the group na you stop it. No? Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.